patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. 20 kabanay ang nawatan og puy-anan human naug daw ang mga balay sa sunog sa barangay 76A Davao City kay ginang buntag. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek naglisod og responde ang mga bumbero sa lugar sa sunog gumikan gawa sa kapiot sa dalan daghan pagyud nakababag nga mga sakyanan. Sa sunog, sa likod sa mong balay. Gipukaw sa dakong sunog ang mga residente sa Purok 13, Kasilak, Bukana, Barangay 76-A, Davao City, alas 4:30 kaganihang buntag. Ang ubang mga residente daling gipanggawas ang ilahang mga gamit sa kabalaka nga mukanit pa ang kalayo sa ilahang dapit. Gilayong girespondihan sa mga bumbero ang insidente. Human napalong ang kalayo, tataw ang danyo sa sunog. Grabe cool ba? Gikuan na mo, yapan mo tubig dia sa ibabaw, mungkuan. Balay. Tsetsana mo, mo to nagdugay nga nanay bumbiro, murag dito namin nakalma. Ang gihimo na lang karon sa mga nasunugan, ilahan na lang gipangkuha ang mga sin, mga bakal o guban pa nga pwede nilang mapuslan o mabaligya. Grabing kaguol ang nabati ni Evangeline, usa sa mga nasunugan. Gumikan wala gyud sila'y nasalbar nga gamit, hasta ang giipon nga kwarta o gagilang negosyo nga barbecuehan. Naapil og kaugdaw. Ang amo karon ma'am murag blanco kay mi. Unsa na mo pagbangon ani kay tanan pati amo ang mga gamit, amo ang kwarta nga ginagmay pang adlaw-adlaw nawala. Dinhi sa gym sa barangay una nagtiner ang 20 ka mga banay nga nasunugan kinsa nahatagan na og pasiunang tabang. Ito ang nakita nga hinungdan no ang katong nag-overheat nga lead valve sa kitchen portion sa balay ni Dablina de Sinelia. Nga matud pa dugay na nga walay palong-palong. O fortunately wala tay reported nga casualty or injury sa maong insidente. Pulo ka balay ang nasunog, siyam ang totally damaged ug usa ang partially damaged. Panawagan usab sa BFP nga unta mahawan ang kadalanan ug i-park ang mga sakyanan sa saktong parking area aron dili sila maglisod sa pagresponde ug sunog. Trabaho sa ato ang mga barangay council nga ilahang i-identify ang mga possible problems na ma-encounter during sa mga emergency. Tek nanawagan og tabang ang mga nasunugan labi na kung pwede daw mahatagan sila og cash assistance o di ba kaha mga materyales aron makatukod sila balik sa ilahang mga balay. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Usa ka trabahante sa planta sa Maramag, Bukidnon patay human gipusil sa wala mailing suspect. Ani ang report. Dali nga nakabsan siyang kinabuhi si Efren Alcocer, 38 anyos,
taga Purok 1A Dagumbaan Maramag Bukidnon, kinsa usa ka trabahante sa planta, human nga giposil sa nakomotor nga suspetsado. Sigun sa investigasyon nga nagmaneho sa iyang motor ang biktima angka sa iyang asawa nga si Maricel Alcocer, dihang gitaparan kini og laing motorrider, dayong posil punting sa ulo. Natumba ang gisakyang motor sa biktima dayong pagkahulog niini sa spillway, uban ang iyang asawa nga nakahiagom og minor injuries. Dali nga misibat ang suspect human sa insidente. Padayon ang investigasyon sa otoridad aron matumbo kung kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Sa Arakan, Cotabato Province, patay ang duha ka gingong leader sa New People's Army, dihang misukol kuno sa otoridad. Kini atol sa pag-serve sa warrant of arrest sa Barangay Sarayan, President Rojas, Cotabato, Lunes sa buntag. Patay sila Buenaventura Dawal alias Atan ug kaubang si alias Alambro nga dunay kasong murder. Sa pagbinalsanay og buto, nadamay ang sibilyang giilang si Dennis Nogolios, 38 anyos nga nagpatubig lang sa iyang palayan duol sa nahitabuan. Na-recover gikan sa crime scene ang mga pusil nga gigamit sa mga suspitsado nga NPA, lakip ilang cellphone. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka pulis nga sakop sa Regional Drug Enforcement Unit Region 10 sikop sa bypass operation. Ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, positibong napalitan og illegal drugs ang pulis sa maong operasyon. Laing kauban usab niini ang nadakpan usab. Dakpan sa gikasang bypass operation si Police Staff Sergeant Oliver Bragat, nakadistino sa Regional Drug Enforcement Unit 10 ug notadong pusher nga si Kim Magdaraog human mapalitan sila og gituwang illegal nga droga sa poblasyon Tagulwan, Misamis Oriental. Taud-taud na sabkuno gipanid-an sa intelligence unit ang lihok ni Bragat tungod sa pagkalambigit niini sa illegal drugs. Anaa sa 16 ka mga sachet sa gituwang shabu ang nakuha gikan sa mga sospek nga mobalor sa 14,280 pesos. Well, ang target kato si Kim, no? Madaraog, DI listed kini siya. Naani siya sa atong DI watch list, no? So siya ang target. But then it so happen nga naapo dito ang isa ka pulis, so appeal siya. Appeal siya sa atong dakop nga gipahigayon. Dismayado ang hanay sa kapulisan sa Pro-10 tungod sa pagkalambigit sa ilahang personahe sa illegal nga binuhatan. Sa pagkasikop kuno kang Bragat, magsilbi kining pasidaan nga seryoso sila sa ilang operasyon kontra droga. Si Bragat og Magdaraog kasamtangang anaa karon sulod sa prisuhan sa Tagulwan Police Station o ginalihok na ang kasong RA 9165. Ay opener gyapon ni sa ato, dapat natay counter-checking sa atong mga tao. But then mo lagi ang atong CI section sa atong Regional Intelligence Division naaman po nag-uban. Basin siguro nanap po sila informasyon prior, no? Kani kuan pa ni siya. Ubos pa ni sa investigasyon karon. Sara, mensahe sa kadagkuan sa Police Regional Office 10 ngadto sila mga kabaro nga padayong gahimo og illegal nga binuhatan nga undangon na kini sanglit ilahang himuon ang tanan aron mga dakpan sila og aron saba malimpyo ang hanay sa kapulisan sa rehiyon. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Agig pagpangandam sa pag-abot sa bakuna sa Davao City, gipahigayon ng simulation exercise aron masiguro ang timeliness sa pagtransport sa mga bakuna ngadto na sa storage facility. Anang report ni Argil Relator. Miyerkules sayo sa buntag, gipahigayon ang COVID-19 vaccine simulation exercise gikan sa Davao City International Airport pag-abot sa eroplano nga nagdala sa bakuna. Present at anang opisyal sa DOH-11, Davao City Health Office, FDA ug Southern Philippines Medical Center aron mag-obserba sa proseso ug makita ang mga discrepancies. Una pa man ang actual nga pagtransport sa bakuna nga gamiton sa vaccination program. The assessment na gikandak ganina will help us identify the strengths and gaps in the end-to-end supply chain system. So pag sinabi nating end-to-end, from the manufacturer, supposed to be from Manila hanggang supposed to be sa vaccination site or doon sa pag-administer natin ng vaccine to the individual. Gikan sa pag-unload sa bakuna sa cargo, pagtransport sa bakuna padulong sa SPMC, hangtod na sa pagsulod sa bakuna sa freezer sa molecular laboratory.
niabot og 34 minutes and 58 seconds. Sa maong proseso, nakita sa mga inspectors nga nalangay sa unloading stage nga niabot og 18 minutes tungod sa distansya gikan sa eroplano ug sa naka-standby nga refrigerated van nga magdala sa bakuna padulong sa SPMC. As we have seen, no, the different kind of vaccines na represent, no, sa atin, it's the Pfizer vaccines na may -70 to -80 na storage. So yun ang ato ang gipreparahan for this simulation exercise. Sa discussion sa national level, doon na matudpay posibilidad nga musaka ang temperatura sa bakuna kung sobra sa 30 minutes ang pagproseso sa pagtransport. Busa, ginatinguha sa health officials sa rehiyon nga mas ubos pa ang oras sa pagtransport sa bakuna sa sunod ng mga simulation exercise, labi na sa actual nga pag-abot sa bakuna. Yung iniiwasan kasi dyan, why we have to shorten the time is to avoid any fluctuations temperature because that's the one who's going to spoil the vaccine. Usa sa mga critical stage mao ang pagtransport sa bakuna sanglit kinahanglang ma-maintain ang required nga temperature niini. Sumala pa, February 12 adlawng Biyernes ikatakdang moabot na sa Pilipinas ang bakuna. Apan wala pa definite nga petsa kung kanos akin ni matransport dinhi sa Davao City. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gipanubayan karon sa DPWH Region 11 ang mga nagasupak sa pagsulod sa Coastal Road taliwala sa pagdili ni karong panahona nga ginatapos pa ang maong proyekto. Mikatag sa social media ang pagkuha og video sa usa ka sakyanan nga matud pa anak sa usa ka barangay kapitan sa syudad. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Subling giklaro sa DPWH 11 nga bawal pagihapon ang pagsulod sa Coastal Road alang sa mga magsuroy-suroy, mag-ehersisyo sama sa walking, jogging, biking ug ubang pang aktibidad sang nitilikado kini sa mga dagkong ekwipo nga nagtrabaho karon sa area. Nakaabot sa DPWH ang impormasyon kalabot sa mikatag nga video sa social media sa pipila ka tawo nga nag-video shoot sa ilang sakyanan sa Coastal Road bago aplaya. We have also received reports other than the incident last Sunday involving a car video shoot sa Bagua section na dunay pipila pod ka mga individual na nagalumba sa ilahang mga sakyanan labi na sa panahon sa kagabion pero kini ato pang gina-verify sa mga barangay local government units sa Bagua Playa o sa Talomo. This is why we are requesting concerned agencies like the PNP and the LTO to look into the matter aron maundang na ang paglumbaan ay sa mga sakyanan diha. Miani og pagsaway sa netizen ang maong video nga matud pa anak sa usa ka barangay official sa Davao City. Sigon sa usa sa mga nagwardya sa Coastal Road nga wala miagi sa iyang pwesto sa Talomo ang maong sakyanan ug sa iyang kasayuran gitawag ang atensyon sa nagbantay sa Bagua Playa aron badlungon ang maong sakyanan. Wala mi kabantay ato ma'am. Kay wala man po niagi sa mga, wala po niagi sa pikas. Ang ginaingon nila sa ano daw. Sa tunga daw unsa ka sure kung dito ba niagi kay wala po niagi sa mga. Aduna gihapoy pipila nga mga biker nga moagi sa mga hilit nga area aron lamang makasulod sa Coastal Road, ilabi na kung wala nay nagbantay sa entrada. Sumala sa nagbantay, bisa ng apo ni Presidente Rodrigo Duterte nga nananghid mosulod, iyang gibalibaran. Bisag pamilya gani sa mga pamilya sa Duterte, nisabot gani nga as karon na kay under construction pa man ginabawalan pa na pasulod. Gikoordina pag-usab sa DPWH ang barangay officials ug kapulisan aron matabangan sa pagbantay sa area. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Tungod sa pandemya, simple lang kunong sa ulugon sa Chinese community sa Davao City ang Chinese New Year karong Biyernes. Ania report ni Argil Relator. Kung kaniadto, hugyaw tungod kay dunay dragon dances ug uban pang mga programa sa selebrasyon sa Chinese New Year. Karon, simple ug wala kunoy grandiosong aktibidad. Gani kining si Shirley D, ni order na lang og ilang paboritong tikoy nga ko o biko mani. Kada tuig niya kining gina-order isip halad sa altar. Nag-andam lang as ginagmay lang. Pero intact ang family, mo na importante. Sumala sa mag-igsuong negosyanteng si Chinchin ug Maylin, dako gayud ang kabaguhan kumpara sa mga niaging tuig. Apan, dagsa gihapon kuno ang mga mamalitay ug tikoy aron ihanda sa Chinese New Year. Ang tikoy is naga-symbolize og unity, togetherness, and kanang ginasulti na lang magdikit-dikit daw ang swerte.
still in spite of this pandemic, padikiton gyapon nato atong swerte. Karong pandemic, Chinese New Year should be celebrate inside our homes. So, kita sa atong tagbalay, mag-celebrate ta para kita happy-happy tanan sa pamilya ug safe para sa tanan. Sa pagsugat sa bagong tuig, abli gihapon ang templo aron magpabilin ang tradisyon sama sa paghalad ug pag-ampo. Sa pagsugat sa Chinese New Year, dunay tambag ang magtutudlong si Brother Ven, dili lang para sa mga Filipino-Chinese, apan para sa tanan. It's considered very good time to refresh. You know, it's moving into the new, letting go of the past. Pandemic also reminds you of the briefness of life, that all of us are subject to illness, suffering, and also loss of loved ones, which we cannot control. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha patay humanadaro sa usa ka dump truck samtang senior citizen sa Butuan City na aksidente ug laing senior citizen na palgang patay sa Cagayan de Oro City. Anay report. Dead on the spot ang driver sa motorsiklo nga si Joyline Magkongnahan, 46 anyos. Humanadamay dihang nadaro sa usa ka dump truck nga nawada no brake sa Purok 23 Gibong Bridge National Highway sa Prosperidad, Agusan del Sur. Sa investigasyon, naigo sa dump truck ang laing dump truck dihang nawadaan kini og brake ug didto na nawadan og kontrol sa manubela ang driver. Hinungdan nga naigo niini ang duha ka motor ug usa ka SUV. Angol sa batol sa insidente ang laing driver sa motorsiklo nga si Felix de la Peña, kinsa nabalian og kamot. Nadala pa sa ospital ang angkas niini nga si Merlinda de Castro apan namatay kinaugmaan. Samdan sab ang duha ka sakay sa SUV nga gidala gileon sa ospital. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa aksidente. Sa Butuan City, usa ka 64 anyos nga lalaki ang naaksidente sa National Highway sa Barangay Los Angeles. Nailhan na biktima nga si Romulo de los Reyes de la Torre, kinsa nagbakta sa kilid sa kalsada. Sa investigasyon, kalit kuno kining mitabok sa kalsada ug saktong pag-agi sa motor nga gimaneho ni Kier Davis Calumdre, busa na bangga kini. Gidala gilayon sa ospital ang biktima kinsa samdan sa hitabo. Sa Cagayan de Oro City, usa ka senior citizen ang napalgang patay sa kasagbutan sa Zone 8 Upper Kanituan nga nagkulob. Nailhan na biktima nga si Daniel Flores, 62 anyos, nakaparada sabang motor niini sa kilid sa highway sa maong lugar. Sa paghiling sa otoridad, walay nakitang samad sa lawas niini. Katapusang nakitan si Flores ni atong Domingo nga milingkod sa may punuan sa lugar ug daw gisakitan og tiyan. Buot ipa-autopsy sa asawa ni Flores ang lawas niini aron masuta kung duna by foul play sa insidente. Di ko katuwa mo tanaw ko murag di man ni mao murag wa ko kasabot. Nalakaw ko ganiya gikan ko diri police station pag kuan palakaw ko lain akong dughan ba. Nakita lang nga na murag sa mga insekto siguro to diri sa yang ulo nga parte no kay gakulob man siya bat og mga maingon nato nga mga foreign object dito like mga blunt object nga gigamit sa maong kung ingon man ta nga pasipadaan siya, wala gayon makita. No? Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ikaduhang hugna sa road clearing operation sa Cagayan de Oro City nagpadayon sa nakadiyang lugar sa syudad. Samtang mga pasaway sa quarantine protocols ang sikop usab. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Karong Pebrero 15 na ang deadline sa compliance sa road clearing operation subay sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Busa, pinaspasay usab ang Cagayan de Oro City LGU sa pagpahapsay sa kadalanan sa syudad. Lakip sa gipahawanan ang Kauswagan National Highway kung asa gipangtanggal na ang mga nagbabag na mga koral sa kadalanan. Gipangbungkag sab sa DPWH ang mga dalan subay sa padayong drainage system nga ilahang ginahimo aron masulbad ang pagbaha sa lugar matag muulan. Gipangwarningan o gipangbaklasab sa LGU ang mga estante sa mga tindero palibot sa Barangay Puntod nga nakaharang sa mga kanal o kadalanan sa lugar. Giklaro sa LGU nga dili angay butangan og mga estante ang mga kilid sa dalan, sanglit gitagana kini aron agian sa tawo og mga gagmayng sakyanan. Hasta mga gamit sa mga residente nga ana gipamutang kilid sa dalan ang gipanghipos usab. Isa ni siya nga gina-profile pod sila para puhon pwede sila nga
ma-prioritize pod sa mga applications dito sa atong mga bag-o nga mga kamerkaduhan. Of course, gi-encourage pod nato ang kanang mga talipapa tungod sa atong pandemya, no? Although kailangan lang lagi nga maplastar. That's why ang barangay gyud ang atong frontline kay Gawas sa pagpahapsay sa kadalanan sa syudad, na nakupsab ang kapulisan ug LGU sa mga nagmalapason sa quarantine protocols nga ginapatuman sa syudad sama sa pagsulob og face mask. Ubay-ubay ang mga natikitan nga wala nagsulob og mask, taliwala pa man nga anaa sa pampublikong dalan. Kaya again, dili man intensyon sa city government, no, nato nga mag-apas sa mga penalties. Kung dili ang atuan ni isa para mutuman ang atong mga kaigsuunan sa atong mga ordinansa o mga balaodnon. And of course, ang end goal gyud is para sa kayuhan sa tanan, no. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sobra katunga na sa mga empleyado sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City ang buot magpabakuna kontra COVID-19. Ano ang report ni Jill Relator? Una sa priority list sa mabakunahan, mao ang mga healthcare workers sa Southern Philippines Medical Center. Sa datos gikan sa SPMC, 62% kung 3,200 sa 5,000 ka mga empleyado sa maong ospital ang nagparehistro na nga magpabakuna. Apan bisan pa man anaa sa priority list, voluntary ang pagpabakuna. We already recruited our vaccination team. We already have we planned how many days to do the vaccination kasi nga hindi naman pwede na lahat ng workers. Now we have to maintain the minimum health standards. We cannot do overcrowding. Dili pa final ang maong ihap tungod kay ipailawong pa sa proseso una ang bakunahan sama sa counseling. Alang sa infrastructure, 100% na nga andam ang SPMC sa vaccination program. We have the ref, breathing, yung ultra breathing ref. We have that, and we have the molecular lab for the vaccination. Ang FDA nagbutyag nga ang emergency use authorization for COVID-19 vaccine alang sa Pfizer o AstraZeneca niagi og saktong proseso una ang pag-release sa maong authorization sa bakuna. In the case ng Pfizer COVID-19 po, in December of 2020, US FDA issued the emergency use authorization for Pfizer vaccine. So meaning, na-establish din nila po, evidence-based, they have the evidences to show na okay yung vaccine. Dunay grupo ang DOH na nakatutok sa information dissemination sa katawhan labot sa benepisyo sa pagbabakuna aron makumbinse ang mga tao sanglit kini ang usa sa mga strategies sa pagkontra sa COVID-19. Ako si Jill Relator para sa One Mindanao. Isip pagselebrar sa Valentine's Day, mipahigay ng Barangay Matina Crossing sa Davao City og tree planting activity. Nahimong mas makahulugan nun ang selebrasyon sa Valentine's Day para sa mga taga-Barangay Matina Crossing tungod sa ilang pagtinabangay sa pagtanom ug gatusan ka mga seedlings. Doon na sa clean-up drive, vegetable gardening ug ecological solid waste management information drive nga gipangunahan sa City Environment and Natural Resources Office. Tumong sa mga aktibidad nga matudluan ang katawhan sa pag-amuma sa kinayahan pinaagi sa pagtanom og kahoy ug pagpanglimpyo sa palibot. Valentine's Day, dili lang pwede sa mag-uyab, so sa mga pamilya, kundi paggugmasad sa atong kinaihan, motong Love Mother Earth. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 107 milyon na ang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 541,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug lapas 50,400 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. Miabot na sa sobra 106,921,000 ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan, kapin 59,772,000 na ang naayo na ug sobra 2,341,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,345 ang new COVID-19 cases karong adlawa. Busa anaa na sa 541,560 ang kinatibukang ihap. 30,188 ang aktibong kaso, human 499,971 ang naayo na ug 11,401 ang namatay.
ug sa Mindanao 50,412 na ang nataptan og COVID-19. 5,938 ang aktibong kaso, human 42,500 ang naayo na ug 1,974 ang namatay. Ginaandam na sa DOH Region 9 ang cold storage facility alang sa COVID-19 vaccines nga moabot sa Zamboanga City. Ani ang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi nining report. Sa Zamboanga City, giandam na sa DOH Region 9 ang ilang cold storage facility para sa COVID-19 vaccines. Doon na kini 8 ka refrigerator nga dunay -2 to -8 degrees Celsius nga temperatura. Giandam na sab ang vaccine carrier nga magdala sa mga bakuna ngadto sa mga probinsya. Ana sa kapin 300,000 ka 10 doses nga bakuna ug kapin 600,000 ka 5 doses ang kinahanglan alang sa kapin 1.3 milyon nga ana sa target eligible group A1 sa Region 9. Miabot na sa 4,060 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 132 ang active cases, suman 3,745 ang nakarecover na ug 183 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 10-month-old baby boy nga taga Bukana ang nakarecover sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong January 16 ug human sa 5 ka adlaw naayo na. Misaka na sa 12,144 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,268 ang active cases, humanatala ang 10,292 recoveries ug 584 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 2 ka empleyado sa gobyerno ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 55 anyos nga babae nga taga-barangay Ipunan nga nagtrabaho sa usa ka care center ug 58 anyos nga lalaking taga-barangay Kauswagan kinsa miadto sa Misamis Oriental ug Bukidnon una nakasinati og sintomas. Ana-ana sa 3,511 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 289 active cases, suman 3,047 ang nakarecover na ug 175 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ang patay samtang laing napulo ka mga bata ang naigo og diarrhea sa Malapatan, Sarangani Province. Matod sa Municipal Health Office sa maong lungsod, nagsugod ang pagsakit sa tiyan sa siyam ka mga naapektuhan sa Sitio Lumay, Barangay Aper, Suyan niadtong January 28 ug kinaugmaan usa kanila ang namatay nga usa ka 56 anyos nga lalaki. Padang ginaobserbahan sa Provincial Hospital sa Sarangani Province ang siyam nga gilangkuban sa mga batang nag-edad usa hangtod 6 ka tuig. Samtang Pebrero 10 diha nga dunay nadugang nga usa nga misakit sab ang tiyan human gikalibanga. Usa sa gitudlong hinungdan ang mga farming activity sa lugar human nga giingong nagagamit og pesticides. Nagpadala na ang Rural Health Unit ug munisipyo sa Malapatan og hinabang sama sa tambal ug tubig. Tulo ka wild birds ang na-rescue sa managlahing lugar sa Mindanao. Ani ang detalye. Giturn over ni Ella Postanes ang 2 ka aul nga nakitaan siyang igsuon nga si Alejandro Durucan sa kasagingan sa Barangay San Vicente, Asuncion, Davao del Norte niadtong Pebrero 7. Sa karon ana-ana ang 2 ka aul sa Community Environment and Natural Resources Office o Sendro dayon ni-endorse kini sa DNR aron masigurong himsog kini una ibalik sa kalasangan. Nabito sila makita nga mga wildlife, no. Usually kuan mo ng mga owls, sample lang ha. Nocturnal mo guna siya, so inactive gina siya ni daytime. So pasagdan lang nato na siya unless injured siya ato siyang i-turn over. Mo kinailanggam nga napalgan sa caretaker sa usa ka plantasyon sa sitio Uwayanon, Barangay Ganatan, Arakan, Cotabato. Gitawag kini og black shoulder kite o tambay hangin, ang klase sa langgam nga na-rescue. Anaa sa kustudiya sa Menro o Municipal Environment and Natural Resources Office ang langgam ug nakatakdang dalahon kini sa Mount Sinaca kung asa dito usab ang usa sa mga natural habitat sa Philippine Eagle. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puha sa among pagkatulog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug pag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkatayng reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahi balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uman kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao, Teco Campo, buong puso para sa Pilipinas.